ug libuan misalmot sa pagtapos sa 450 Kaplag Anniversary Celebration. Si Maris Puyo sa report. Gitapos kagahapon ang 450th nga anibersaryo sa pagkakaplag sa imahe ni Senyor Santo Niño sa usa ka solemn procession. Por lo menos 3,000 ka mga deboto ang misalmot sa prosesyon nga nagsugod sa alas 3 sa hapon sa Basilica Menor de Santo Niño. Gisundan kini og Pontifical Mass nga gipanguluhan ni Cebu Archbishop Jose Palma. Siyang humiliya, si Archbishop Palma niingon nga bulahan ang mga Subuanon tungod kay gitagaan sila og katungod nga mobantay sa imahe sa balaang Batang Jesus kinsa mipili nga anhi makaplagan sa probinsya. Giawhag ni Palma ang mga Subuanon lakip na ang mga langyaw nga mga liya kang Senyor Santo Niño. Lakip sa mitambong sa misa ang kapin sa 50 ka mga pari nga ang uban gikan pa sa gawas sa nasud. Mitambong sab sila si Cebu City Mayor Michael Rama o Cebu Governor Hilario Davide III. Ang misa gisundan sa traditional sinulog dance ug gitapos kini sa mga presentasyon nga gipanguluhan sa Sinulog Foundation Incorporated ug sa mga nadaog sa Sinulog Grand Parade Dance Competition. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.